Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Iwan sa kayo, please! No! Usa ka gadget store sa Cagayan de Oro City nasunog. Kapin 22 million pesos natalang danyos. Kapin gatos ka magbanay, apektado sa pagbaha sa Libak Sultan Kudarat, gumikan sa kusog nga ulan. Samtang dalan sa Kalamansig Sultan Kudarat, nababagan sa Midahiling Yuta, gumikan sab sa mga pag-ulan. Pipila ka riders nga nag-drag racing sa Kidapawan City, nakuhaan sa CCTV. 5 sa mga rider misurrender sa LGU. DPWH, Cagayan de Oro City Engineering Office, contractors ug residente nagkatapok aron hisgutan ang solusyon sa problema sa kalsada sa Barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City. Persons with disability sa Davao City gipasundayag ang ilang mga talento sa pag-abli sa National Disability Prevention and Rehabilitation Week.